Gipailalom na sa inspeksyon sa LTFRB o LTO Region 11 ang mga bus sa Davao City Overland Transport Terminal. Sa iro na to ang dugang detalye. Pinaagi ni Sheila Vergara Rubio. Live, Sheila! Real gihimo ang maong inspeksyon kini aron masiguro nga luwas ang pagbiyahe sa mga pasaherong sakyanan ilabi na karong Semana Santa kanusadag sa mga pasahero. Ang mga malapason gilayong dili pa biyahion o kung makabiyahe man gilayon silang pamultahon. Human sa bakasyon ni Shirley Valles dinhi sa Davao City, sayo kining nagpaabot og bus sa Davao City Overland Transport Terminal kaganihang buntag. Kini aron makapapauli na sa ilang balay sa Governor Generoso Davao Oriental. Karon pa lang mibiyahe na siya aron dili na makigdasok pa sa mga pasaherong mobiyahe sunod semana panahon sa Holy Week. Sumala niya nga importante alang kaniya nga mupili sa kalidad sa bus nga iyang sakyan. Kanang 200 nga bus, kanang bago gyud siyempre. Gikalipay niya nga mipahigayon og inspeksyon ang mga personay sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug Land Transportation Office 11 sa mga bus nga nagabiyahe karon ug mobiyahe sa sunod semana. Ubos kini sa ilang pagpatuman sa Oplan Biyaheng Ayos. Ubos sa Oplan Biyaheng Ayos, masusi sa otoridad kung kompleto ba sa dokumento ang mga bus. Ingon man masusi usab ang estado niini kung luwas ba kining sakyan sa mga pasahero. Kutob sa makitang bus nga dili luwas mo biyahe ila kining did-an nga mularga samtang pamultahon usab alang sa mga minor violations niini. Dili safe ang sakyanan. Example, ang ligid kanang nipis na siya o pauna. So among i-pull out, dili na mo pabiyahion even though naa siya plangkisa. Kay unsafe man ang iyang status ana kung palot ang atong ligid. Kumpiyansa ang driver sa bachelor bus nga si Roy Wagas sa iyang bus unit sanglit kompleto kuno kini og dokumento. Ingon man kanunay gina-check up una mo biyahe. Importante lang signal light ko suga mo. Tail light, mga headlight, wiper, tapos dashcam importante. Limpyon sa kanan po. Speed limit ka monitor ma'am sa pisina. Kompleto na tanan ma'am. Sunod usab nga susihon sa maong mga ahensya ang mga van nga mobiyahe sa Semana Santa. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Yan nagpahimang no usab ang otoridad no ngadto sa mga bus driver nga kanunay gayo dalhon ang kopya sa prangkisa ubang dokumento ngadto sa ilang mga unit tungod kay kini ang sagad nga nitabo panahon silang pagsusi. Sumala nila nga nabilin kuno ang ilang mga dokumento sa ilang opisina. Real. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.